Usa ka 18 anyos nga babay ang nakaikyas gikan sa mga Abu Sayyaf ni adtong Lunes. Si Sulu Provincial Military Commander Alan Arojado nibutyag nga ang gikidnap nga si Ledeji Tumarong nakaikyas human nahibaw-an og natultulan sa mga kasunduluhan ang hideout sa Abu Sayyaf sa probinsya sa Sulu. Si Tumarong og laing duha ka mga bata gikidnap sa di muminos 6 ka mga lalaki ni adtong Marso ning tuiga. Ang tulo gihimong human shields matud ni Colonel Arojado. Matod sa opisyal nga ang mga miyembro sa Abu Sayyaf nang hawa sa ilang hideout tungod kay nagpaduol ang mga kasundaluhan ug didto na nakaikyas ang 18 anyos ug nakitaan sa mga residente ug dayon gidala sa usa ka campus sa militar. Matod sa mga opisyal nga ang usa sa duha ka mga bata nga kuyog sa 18 anyos gipatay sa mga rebelde human kini nagsigi og hilak. Matod ni Arojado nga aduna pay gibana-banang 12 ka mga Pinoy ug mga langyaw ang gikuptan karon sa Abu Sayyaf lakip ang usa ka Dutch wildlife photographer nga gikidnap kapin sa 2 ka tuig na ang nilabay.